Laro ka na video siron. May sungay. Laro ka na video sir. Nakabaw yan. Busot yung purol. Laro ka ng bull aron. Sige. Bulang. Ako ano na. Burami. Tapos ini sir. Gitara. Tapos ina gamay ang kuan mo. Gamo daylo siya dito ka kuan. Gitara, gitara. Ano lagi na. Na, tapos ina sir. Hukta, hukta. Tuyo ka sa imong PC dong. Oo, meron eh. Agbay ba drilling pa o lang yapon? Tapos sakto lagi to ilan to diri ba na? Diri ba? Oh, lang tuyo na kaniya daw. Hukta ka. Grabe na wala eh. Yung nga ni kasabot sa kuya ni. Kuya, tuyo ka, ipabos mo ton kuya. Gusto mo. Pagkakra nga bro. Ay, benar ni Pan. Daan. Ayan na lang, yan. Okay. Sorry boss, sorry boss. Gege. Jangan enggak usah eh. Tengah na usah. Iyo. Pinsa lang. Ticket of emergency. Para ano, makuha niyo usa. Otan busy dulu. Wala yung maglugsong duha. Sige ya. Ito manulog eh. One. No, lugsong ulong! Dudong. Eh dong. Tukan na muli ito ah! Di mo lugsong dire! Patas kayak bro. Sikit sa mo bisa. Okay. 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 Sugod na. Op, iubos ang ganang musa. Saba ay sa mga saba san. Serius. Ano ba para mag-back up ng permenting usba ba? Si imo itupad sa pamay. Gusto ka na imo. Tuyok ni dere, balan di ba ni masabot heavy ano ba kay mga kuan ra? Ito nis kainit ay. BBC. Ini tayo pelandungan na gud. Masabot gani ah. Hindi masabot eh. Walwag. Balikon balik. Kawan balik. Ano sad? Kwaon hang. Ay sorry. Okay. Kita yung bulan ron. Ay kayo bilang-bilang ka tol. Dodo! Di, sapat. Sampa kamay dong. Ano eh? O, na lang. Bantay ah. Puto PC ah. Sabot? Keranga. Ah, tatuyok pula ito. Eh, Keranga tol. Keranga lagi. Tuyok siya. Oh. Tuyok ito. Mal. Sigang mata. Da. gunitan na ako. Sigang mata yung dua lagi. Dua mata. Ako ta gunitan. Tuyok. Lugak ka. Okay. Boleh ni. Balik. Kerang kau tadi. Kerang kau tadi. Bit ayun tadi. Ano lang kono sa kono. Ay kono lang. Okay. Kita oh. Pwede der. Yabot kapyote. Pwede bisi ba? PC. Sorry na. Ge. Minawada ko daghan gini upat kay kabog ng tawag no. Yabag ka naman. Odaog eh. Kerang alan. Krang tuloy. Ikaw ko bira-bira rin upat ko badaog wala na bisi. Pila na kilo, upat ka buok. Sabot. Bao good. Kwintar ko kilo. Eh
Ye. Ah. Dili dia, di. Gua dia. Ganun na. Ikuan ito, kung ito nadugay ni. Sabot yun. Ikrang gani, ako area ha. Ikrang nga tol. Palara tol. Alam mo na. Wala, kabugo na basa. Basta parang ikrang nga balik para mukha na timbitay na ko, bitay na ko. Ilahus. Daw lagi. Laos na god. Bawag lagi. Sa bawag na, ang sa bawag. Tugtog ko hubag di mabaw. Sige, gano'n. Kasi huli. Sige, gano'n. What ang saka siya? Ako kasi? Wala ka sakay. At, Umi ka mga usog. Betul guys, picture mo sir. Ang gamit sir. Yun. Benar na gani kamayot. Pandaran pala na dito. Ere na kamaya. Yun na.